5 ka kilong bugas ang ginapanghatag sa kada pamilya nga wala maapil sa food ration sa CSWDO gikan sa poblasyon ngadto sa mga lagyong barangay sama sa Marilog, Pakibato ug Bagyo, Milihok ang LGBTQ+ aron suruyon ang matagpurok ug kadtong mga angayang hatagan ug ayuda. Salamat sa City Government of Davao ug kay Mayor Sara Duterte sa gihatag nga ang hinabang sa amo, daw kayo yung tawang sa amo. Dagang salamat sa City Mayor's Office kay Mayor Henry Sala para sa bugas. Pag-usapang na lang para sa amo ang adaw-adlaw. Usa si Errol Ninio Yap nga taga Barangay Tugbok, Davao City sa mga nag-volunteer og naning kamot nga mabisita ang mga pamilyang kabos sa ilang lugar aron masayran ang ilang kahimtang bisan sa hulga sa COVID-19. Sulod sa usa ka semana halos nahuman na sa LGBTQ+ community ang pag-apod-apod og mga bugas ngadto sa mga pamilyang nanginhanglan og hinabang. Sumala ni PCUP Commissioner Norman Baloro, lakip sa nakadawat og bugas ang mga renters og boarders. Ang tanan halos mukabat sa 50,000 kapin ka mga pamilya. Una sa tanan ang atong dakong pagpasalamat sa kinatibuk ang LGBT community sa syudad sa Davao sa ilahang enthusiasm, no? O ang ilang desire na mutabang gyud sa atong community for those who are least, last and lost. And of course, kinidili gapon ni makaya or mamonopolize lamang sa isa ka sektor sama sa LGBT, kundi dako pud among pagpasalamat sa tanang barangay council sa 182 ka barangay sa tibuok Davao sa ilahang positive, no, nga pagtrato o pag-embrace sa amuang presence dinha sa community. Gipasalig ni Baloro nga andam kanunay ang LGBT community nga moabag sa lokal nga gobyerno kung gikinahanglan ang ilang serbisyo. Bona Pamplona, ABS-CBN News.